P.S. Love you. Ikisiyaan ni mo? Oh, kuya. Ako ni kuhaan ay ang airplane. Nakagunting. Ginoo ko! Saan man ako ini ron? Masuko gid si Ma'am Denise ini. Ngawa na ko ang pingi ang iyang libro. Bagsa ta sabsiyan ako. Hey! Ahak ba yan eh? Bahala na. Pasabto na nako siya. Di ana magikuduol sa iyang kipuyan. Oh. Abli madining gate nila ni Kapitan? Oh. Si Ma'am Denise ka na nanilig sa ilang tugaran. Oh. Nag-short lang siya. Oh. Kanindot siyang legs. Pagkaputi. Pagkanindot o forma. Oh. Usam na gibuhat ni Potensyano? Mauni na kalindot kung mahalo ng imong cellphone. Tipisa ng layo. Maklaro ni mo. Madali ko na siya sa akong nahimutangan. Nara siya doon sa punuan sa kahoy. Nagtapok siyang sinilig. Iyan na tingaling dauban. Oh, uy. Umidak ko siya kay magipunit. Itsura na ko, be. Tanaw na ko ang kuha, be. Akong i-zoom. Kahamis ko siya. Ikot-ikot ining bayhana. Kalami ko ni mo, Denise. Denise. Kung sugton lang ko ni mo, isaad na kung dili na kong maglaglag pa. Magpundor ako sa bahay uban ni mo. Lumluman na takasod sa kwarto hangtod na mangitlog ka. Ay, kalami yan, ay. Nag-unsa ka. Ay, samuklo. Lami na kayo. Lami? Oo, lami kang bayana. Puti kay Gregs. Mao pa? Mao, giod. Ikaw ba? Ikaw pinapilya kay. Di man kang kaklaro. Di ay? Oo. Hawa na sa kong luyubi. Iksamok na ko. Bago ako nag-picture kay akong tanahon. Unya samtang higda ko. Akong i-zoom. Patanawa sa kubi. Ay, samok lagi. Smuka ni mo eh. Ayaw kong pangilaw. Ikaw? Nga nang niarang sa ka, ha? Di makagi. Ambil na akong cellphone ni. Ibalik na ako. I-delete ko na ni mga litrato nga imong kuha. Ayaw. Basta video. Ayaw. Ay, lab niya. Kaya di na imo. Huy, dili husto ang imong gibuhat. Ha? Gipahimusla nimo ang higayon. Wa ka makonsensya sa babae nga mipakita og simpatiya ninyo sa imong apuhan. Dili obligasyon ni ma'am nga moatiman pag-apil ni Kapitan, pero iya ka nang gibuhat. Ha? Lakip na gani ang gibuhaton din sa inyong bahay. Unya ko ni buhaton nimo niya? Ha? Imo siyang busuhon? Kaipa dyan mo eh. Lo, papawaag ko ning tawhana lo. Dalig busit eh. Ano ba? Hawa na din eh. Ni Asipiolo. Tiin man na si Aki. Wa mo ko makabantay nga masuot sa desk gate. Saluyo sa bahay na sa tingali siya ni Aki. Pero nga nung murag naglalis mo na silang Potensyano. Pugos ning kabuuton ang gikuptan ni Piolo nga cellphone. Nga naman ka? Lo, dili paginan ni mo pahuwaong tawhana gikan din eh. Pahinaikan juga nagdi oras ba? Ha? Dugay na magiging kakulatahon na niya. Mugiro kayo. Garong, labtaan pa sa kinabuhi. Ang biligin akong cellphone, hindi ka gusto magkagubot, ha? Ako sa ni i-delete ng imong mga kuha ni ma'am. Ako sa ni i-delete. Ay, lagi na labdi. Ay, saligi kang mas taas pa ka nakura. Mahugno ning saw. Bawa lo, kimlukad ko. Bawa. Ay, samok niya, ha? Ay, samok. Ay! Kap!
Aguroy. Kap! Ang akong sampot. Nabundak. Ay. Ingna bitaw ti kang pahawa. Ikaw ba wag ikay batasan bisaw sa no? Ha? Kapitan, pasilo ako. Pero mahimo bang witkan ko ni imong apo? Ha, witkan ko ni. Aray! Di man sakit sa ilong. Oh, naray dugo. Kalit ko limong giwit kan sa imong kamot, ha? Huwag kay batasan si imong apuhan bisag kung saon da. Sila bisig pahabag ni Hagod. Nga dali na ba kayo mupokling kung matandog kang bisang kamay? Saan na niya? Diyos pa mo kunin mo! Migara ka na, ha? Gara? Salig kang naasin ulog si Ma'am Denise? Ha? Salig kang di kong sukol mo silang tubangan? Kikuha pa lang sila ay! Na! Sus! Kap, dali. Sakit. Ay, sakit ako nga wak. Tabangan ti ka makabarog kap. Dali kap. Ang binya akong silpon lagi! Da! Kuha ka lagi. Bahala na mo di, oy! Kamu na ipabarog ka na niya! Bahala na mo diya! Bahala na mo! Dali kap. Sakit itong ilong eh. Mula ako sa kusong kwarta. Tanaw na ko kung wa ba diya batilit ang tanan akong kuha? Maglingaw-lingaw ko sa akong kwarto samtang magigahita. Ups, dini ka kap. Okay na ka diha kap? May na mo pagkahimutan? Iske. Unsa man na? Sakitan ko. Gisakitan kasi yung buko-buko? Dali. Atong hiloton. Iski pa. Buko-buko ni Kapitan. Humanin niya alsaha pa ingon sa iyang kwarto. Unsa man na? Kabaayo gid ang pagkaapo. Nagdaghan. Unsa man day nahitabo ganina Piolo? Sorry kayo ma'am. Pero amaw ni Potensiano. Nakita na ko nga gikuhaan kag picture ni Potensiano. Na napay video nga naapil gamay. Mao nga akong gibog no. Gilog na ko yung cellphone. Aron nga madilit ang iyang mga kuha nimo. Unsa? Dili ko gusto nga binastusan kanya ma'am. O si bisan gid sa babae. Piolo. May nalang gani kay natimingan ako siya. Paguli man ta ko sa imong libro nga akong gihuman. Tuod kining nabili na ako dito sa biranda ganina. Ako na tong iuli nimo ma'am. Okay. Pero ma'am, kining mangayo lang gi kong pasaylo nimo ha kay nagisi lagi ang page sa imong libro ma'am. Pero ako na ning gipapilit og balik ma'am. Akong gibutangan ka ng scotch tape. Okay. Wa ka masuko ma'am? Wa ni mo tuyo dili ba? Oo, ang tinuod bang good ma'am kanang dili ako mo nakagisi gid adto. Ang manghod ni Clover. Yaon tang guntingon ang picture nga iyang nakita sa libro para sa iyang project. Sorry kay ma'am ha. Okay. Okay? Yes. Okay. Lo. Wa ka tinuod masuko ma'am? Gusto ka masuko ko? O dili ha? Dili taon. Abilang na ako masuko ka ba? Naanan bang ko nga kanunay ka masuko na ako? Ha? Ma'am, kining mahimo bang pahimuslan ako ang kaygayonan nga maimbitar ka sa kong birthday? Ha? Birthday, ma'am. Sige. Nganon dili good. Salamat taon, ma'am. Malipay gid si nanay. Siya man ko'y gusto kayo nga muuban ka na mo. Mao ba? Hmm. Si nanay raday nimo? Ha? Dili eh. Gusto sab kay nako, ma'am, nga makauban ka ng adlaw. Karon pala gani, ma'am, feeling nako mauna ka na ang labing malipayon na kong adlaw nga natawhan. Sa inyo raman ka ha? Ma'am. Ato nagbukid do, malaki ba? Ako drive, kung ako sa'y bahala sa gasolina, bradihan ako ni mo do. Ha? Asa dapit? Ako na'y bahala ni mo do. Malingaw mo dito, ipasalig na nako.
Recorded by X Thunder Gaming. P.S. Love you. Ato ng bukid do. Malaki ba? Ako drive. Kung ako sa'yo bahala sa gasolina. Beradihan ako ni mo do. Ha? Asa dapit? Ako na bahala ni mo do. Malingaw mo dito, ipasalig na nako. Uy, kaikog ba yan ako ni mo, ana, Noy Mihoy? Ay, sis, maikog ka pa. Katapos ang pabor na nina kung ihatag ni mo do. Ha? Nga naman. Ay, wala ba ako sa... Ipapahawa ba akong potensyano. Ansa? Kanasa lang. Gapon nga misumbong ko ni Kapitan, pero wala ba sa igihimong aksyon do. Noy, Bila ako katuwing nagserbisyo ni Kapitan, loyal kay kuana niya. O naibaw gina siya, ana. Dili ba, Kapitan? Sakit akong kugong-kugong. Men, wala sayang maayong pangisip si Kapitan, Noy. mayo ba man siyang nakigsulti na maghapon dito sa shop. Pero, sige lang. Ingon anak mo gina, sa makapabor lang. Noy Mihoy. Bao nga, ako na bahala sa umabot ng mong birthday dong. Birthdayan na ako di mo, pero sa kanari akong gasto dong ha, gasolin na ha. Inyo na ang Sige, Noy. Sige. Sige. Ako inon si nanay. Promise. Ikaw, ma'am. Okay ra ka, ana, ma'am? Imo man ang birthday, di ba? Ang imong kalipay ang mahinungdanon na ng adlaw. Uban man ka, ma'am. Tibuok lang akong adlaw, ana, ma'am. Niyaday ko kay mag-uli ko ng yawi sa shop nga akong gikuptan. Siguro ko ning mag-uli aron di makaingon ang habugero niyang apo nga may interest pa ko sa ilang shop. May mawa niya dito ug ako yung pasanginlan. Sige, Noy Mihoy. Sige, salamat kayo, Noy. Ora yawi o. Ay, Noy. Doon ako. Ibundak pa na hinunin. Ike! Wa mo tupay. Kugong-kugong. Tinuod, ma'am. Kanang okay lagi tinuod, ma'am. Kanang ordinaryo ra baya kayong hikayo ni Lola anang adlaw, ma'am. Masibag maikog tani mo. Dili ko pilian og pagkaon, Piolo. O gusto pa, imbitado ra ko, di ba? Mamili pag yung pagkaon. Oh. Sige na. Mutiwas akong panilhik. Diha ka na. Dennis, ha? Estudyante ni mo siya. Pike. Piki? Unsa man na? Lo, Payom ka. klaro ba? Kap? Klaro kayo. Nahigugma ka. Kapitan, oh. Lolo, kapitan. Law magod ang pulunga, god. Nakita ko sa imong mga mata. Ang lahi nga kasadag ni ini. Ingon og sa buot mong gakson ug ugot ang mong babay. Nga naa si mong atubangan. Ug di na kini buot pa nga buhian. Si kapitan sa day. Tiguang na ko. Di ka magkapamakak na ko. Taga ng bagyo gunos nga akong naagian. Unsay kunik? Unsa may kunik anak kap? Nga buot ipasabot. Hmm. Mas taas na ko kasinatian kay kanimo. Busa masayod gayod ako. Kung ang usa ka binuhat, may pagtanaw sa usag-usa. Kabantay ka na. Ako kabantay na. Buot ba di mo ipasabot? Kap? Nga si ma'am? Nakagusto sa nako? Mao ka na ang nakita ko sa iyang mga mata ug mga pahiyom. Ay, si kapitan paasa kayo. Ayo ba? Matuo ba ko? Sakit ra ba kuno nang mulaom kuno kap? Lulo kap. Ayo anak paasa ra kay ka. Pues, digahi sa imong gugma. Ay, lisod lagi kap. Ngano man? Bawal. Way bawal-bawal sa gugma.
Kung nahigugma ka nga tinuoray, ipadayag ang natuod mong debate. Kabantay ka na. Wa pagi ko kabantay kap. Eh, Patay, tinuod ka, Kapitan? Kining maayo ka, ha? maog ka na labing maayo mong buhaton. Ayaw palabi ang kay gayunan. Kay kitang tanan. Lumalabay lamang. Si Kapitan, eh. Ha? Murag Ay, lamang lis- o jirak. Lumalabay lamang. Kaila ko, ana. Gani. Pero, Kap, lisura, eh. Hmm. Dakong babag ang among kahimtanggod. Bisan ang bagyo, baha, bukid, Oh. o kalawran. Dili mamahimong babag sa usa ka matuod nga nahigugma. Kap. Kinsa ganito kang pagkabataga? Kapitan! Paamin ako, Lola Nay. Ay, Adto na ko. kondisyon man kay mo eskwela. Di ko gusto malit, Nay. Adto na ko. Kaono na. Sa iyo pagani kayo. Ang imong baon, nakahimo ka na ba? Humana. Adto na ko. Pag-amping! O, Nay! Lamat, Nay! Lunes na. 5 na lang kaadlaw. Aw, upat di ay. Gikan karon Sabado na. Birthday na nako. Ikaw ba na ako sa tibok adlaw? Di na adlaw o niya si Ma'am Denise. Excited na kay ko. Ganahan ko. Wala sa mga eskwela nga ako mga kontra. Oy, hapit na. Magsugod ang exam. Kasi Ingon nga wa ko. Ay, hala! May miabot nga o nga. Oh, wa ka makabantay sa akong pagduol nimo. Ah. Kasi imong giingong bayuta ka. Oy. Clover, Jordan, hunong na mo ana. Mag-away na sa moron. Nako ng bayuta ay, hilabtanon kaayo. Gingan lang kog ungo. Mara ba sa kag-o nga, ang gibong make-up, be? Adlong dakwa, pero baga kay make-up. Iyo. Lagi mo lagi. Di magbuot ha. Daghan kay kong sponsor sa makeup ay pagbuot. Che. Ay, Ay, hala ni si Ma'am Beautiful. Good morning, Ma'am. Morning, ma'am. Wow. Morning. Morning, ma'am. Gitutukan na sa kunig maayo. Nga pang murag ma-conscious naman hinuon ko. Please pass the test papers. Then answer silently. Okay, ma'am. Yes, ma'am. Yes, ma'am. Ibutan ko na ning uban akong gamit diri sa sud sa drawer ning lamisa. Oh. Unsa man ni? Murag may gipiko nga pan paper din Akong tan-awon. May drawing nga buwak og may note. P.S. Love you. Kinsa mo kang nagbutang ini din sa akong drawer? In fairness ha, nindot og aki. Pero, kinsa may nagbutang ini din Usa ka sa akong mga estudyante. Ay, kabatanunan karon. Shortcut na gid ang tanan. Mura nag-text. Magpakapinsuwat naman ang pod, shortcut pa. P.S. Love you. Ikuha pa gid ang I nga usa naman ang gid unta nakalitra. P.S. I love you. Karon, P.S. love you na lang. Pasalupitan na nila ako sa akong libro. Gibinuangan lang sa tingali ko ani nila. Hi, Ma'am Denise. Oh. Hi, Sir Randy. Kugihan ko nimo. Mag-check na dayon ka sa imo mga test papers. Wa man sa kukoy lingaw. Gihinahinayan lang ako check. May daday ko nga pabugnaw. Vacant pa man. Imo ni juice o burger. Ay, thank you, sir. Pila man Ako lang libre nimo, ma'am. Thank you, sir, ha.
Biduko na sab siya sa iya gibuhat. Unsa man ako din sa pagdiskarte, oy. Nga, duko makaisa siyang trabaho. Kanang, ma'am, unsa na? Ha? Kanang gikuptan nimo nga bond paper ba? O unsa imong kining gitagsa-tagsag tan-aw ang ilang mga test papers? Ngano man? May gitandi lang ko. Agi? Yeah. Oh, gusto kang tabangan ka? Ha? No. Ayaw na. Oh, come on. Pinaraman na, oy. Dali rin kayo na. Two heads are better than one, di ba? Mao nga patabangan ko. No need, sir. Okay ra ko. Come on. Ito nga tabi sa imong test papers, be. Aron nga, dali ka mahuman. Ako'y check nining uban. You know. Dili sa papanghambog, pero maayo ko sa tanang subject, including your subject, English. Mao ba? Good for you, sir. Imo naman lagi nang ipadapin ang test papers. Unya na lang ako tiwason sa bahay. Ibati naman hinuon ko kakapoy. Kung mga na, no worries. Ni ako nga makatabang nimo. Ayaw na, sir. Let me check on them. No, sir. Ako na lang unya. Ako na. Aron dili na kamahago. Be, ang binang imong gikuptan nga bond paper, be. Answer kay ba ni nimo? Ambi. Ayaw! Recorded by X Thunder Gaming. P.S. Love you. Ang binang imong gikuptan nga bond paper, be. Answer kay ba ni nimo? Ambi. Ayaw! Ambi na. Nagisi. Oh my God, I'm sorry. Pero imo magkunggilab ni. Nagisi na hinuon. Miingon gani kog ayaw, dili ba? Wala ko makamamugos. Nasuko ka, ma'am? Oh. Sorry. I was only trying to help. Thank you. Pero dili na kinahanglan. I can fix it. Ayaw na. Okay na. Ako ra. Pero kung... Sir, okay ra. Sige. Dili na ko mamugos. Pero imna og kan aning gidala ko para nimo. Salamat. Ani ko din magpaabot ni ma'am. Aron nga, dungan na laming pamauli. Mayo kay nalipat na ko si Clover ganina. Huwag nakasimbat na yun ko. Ay, sabay buhaton na ako. Aron nga, hunungan ako ni babayhan na. Asa kang sa muka yun eh. Oh, si Clover, nasa sa unahan. Labing siguro nangita na siya na ako. Di lagi ko magawas gikan din eh. Oh, hala. Di na sab nagpaingon din si Ma'am Denise. Ma'am! Patay. Kita ka ni Piolo? Hala, saan man ako ani eh. Sa pagsabay ro ni Ma'am. Sorry, pero wow. Sa mo kaginabayhan na eh. Ay, ha? Ino mo to siya, oy? Sige, ma'am. Pangitawasan ako dito, bali. Ay, salamat itaon, Mibia na. Ay, salamat itaon. Oh, doon na si Ma'am nako. Hindi na siya paingon din sa kunay mo taga ng akong prinsesa. Ma'am Denise! Oh, Ay, Yes, Sir Randy? pauli na ka, ma'am? Yes, sir. Ay, ato di ka. Naang akong car dito sa parking lot. Nakabay man kong bagong car, good. Ito lang yung Sabado. Wala kong magsaba-saba kay humble man ta. Sakay na. Thank you, sir, ha, pero okay na ako maglakaw. Exercise. Akining mga ununta ta sa dili pa ka mo pauli sa inyo. I know kung unsa kamingaw nga magkaon nga mag-inusara. Naibaw yun ko kay nag-inusara na bayag ko sa ako nga apartment. You know, apartment lang una ron. Pero murag nagplano na ko nga mobalhin niya sa kining kundo.
May gitanaw-tanaw na ko nga doon lang din sa atong gitrabahuan. Pero naghuna-huna pa ko og maayo kon practical ra ba nga adto mo puyo sa usa ka condominium. Kay you know na may Wa ko'y plano. pero nindot magkundo. Inaana na karon. Ganahan ka nga kuan ka nang magdungan tagkuha aron nga next door na lang ta. Silingan na lang ta ba? Di ba? Magkasilingan na ita. Di ba? And you know na, easy access talag unya ang usag-usa. You know. Wa ko maanad og kinabuhi nga haruhay, sir. Naanad ko sa among probinsya. Mas ganahan man gani ko og payagra. Oh, paya. Mas hayahay. Mas hamugaway para nako. Mao ba? Dili di ka ganahan kini sige. Ganahan di kag payag-payag lang. Yes. Ako sab. Ganahan sa kuan nga payag nga kuan. Kana modern. Modern ang dating. Mo na naiuso karon nga bay. Mura ba ka nang sa resort, di ba? Native. Ganahan sa kuan na, uy. Ganahan sa kunimo. Agay. Sir, Mura bang dunay mihagto ka nga kung oo. unsa? Huwag ka kadungog. Wa. Never mind. May mga punuan man ko dinhi sa atong eskwelahan. Tingalig may nahog lang nga gamayng bunga. Mga wa ka kabantay. Ug wa sa kumakabantay dayon nga mo na to. Never mind. Asa na ganit atong dapita? Ay, yes. I was saying ganahan ko og native nga bay og ganahan sa kunimo. Unta makauban di ka sa maong native nga bay. Gusto ka? Ay! Sakit ang ito. Bato naman ito. Kinsa'y namato na ako. Kinsa! Alay. Sorry, sir. Wala ko tiyo ko, Di ba ito na ko ambong na sa mga sir? Usa! Animal! Doldre, kuwang mo sa disiplina sa inyo, ha? Wa ba mo tuloy sa inyong ginikanan nga dili magpatakag pamato kay makaigo mong tao? Doldre! Sir, ang imong tingog, sir. Mas may nang madisiplina ning mga tawhana aron dili ni sila mugana kontra ko kay ng mga tao nga abusado. Sir? Unsa imong buhato ni Jordan? Ako kulatahon! Nangayo na sig pasaylo. Wa niya tuyo Dili ikaw ang buot niya matuon. Gusto lang makakuha og mangga ang bata. Pero ma'am, dili na siya bata. Bata pa gihapon siya, sir. Og kita ang giisip nilang ginikanan dinhi sa tunghaan. Og isip mga ginikanan, atong katungdanan nga mopakita og maayong ehemplo ngadto nila. Wa tay katungod nga mohatag og bugat nga pagdisiplina nila sama sa pagkulata. Nadalang ko sa kong emosyon. Sorry, but of course. Naabagod ka ng sa akong panagway nga mangulatahay kong estudyante. No. Dili kumudugay nini nga akong provision. Kung ingon niya na pa kumam. Kabantay ka? Ikaw sa ba, ayaw pagpatagag bato. Kabatian ang mga bungas mangga. Kay may mga tao nga mangagi, makaigo niya ka. Pareha sa nahitabo na ko, may nalanggani kay kanang pasensyoso kong pagkatao. Dali ra ko makapasaylo. O sao naman lang kung nakatumong kapag laing tao, yayay ka. Sorry, sir. Sige na, bahuli na. Di na mamatog bunga sa mangga, ha? Yes, sir. Bye, sir. Bye, ma'am. Sige. Amping, pauli dito sa inyo, ha? Ay, kabatanunan yun karon. Ambot na lang. So, let's go. Sorry, pero... Please. Gusto kong may ikasulti karon. Kay, ni akos kaguol. Ha? I mean, I'm happy, but at the same time, sad. May mo ba nga imo kong unungan? May uban gid siya ni si Randy.
Napaliwa nga akong pagpaabot niya da. Ahak ba yun eh. Ganun mura magigikumot ang akong dughan eh. Kung ako siya makita nga may laing ikauban nga laki. Kaayo naman lang isyagit sa kasakit eh. Naman ng bata ang wa pa man mauli gikan sa eskwelahan. Inasagan ni paingon ay. Milag mang kahatog lahos. Ang ako lang nakakita na sa tugrambol tong bata. Ay pastilan. Asa ka mang kahato apasa nga gabi naman. Unya ka lang inigpauli ni mo. Lusion tagyod ka. Gihatagan yung ko ni mo kabalaka da. Salamat sa paghatod. Salamat sa pag-uban ako. Sige, manaog na ko. Ako na'y abli sa imong pultahan. Please, let me. Thank you. Niya di ka din magpuyo. Gamay ra no o naalagi nagtungko tungod sa imong pultahan. Kisa man na. Ha? Ako doolon. Diha ka lang. Ako na'y bahala nining tawhana. Recorded by X Thunder Gaming. P.S. Love you. Kisa man na. Ha? Ako doolon. Diha ka lang. Ako na'y bahala nining tawhana. Ayaw. Ay sa kabalakan ako, way daw ta mahitabo na ako. Dili sa pagpanghambog no, pero naka-eskwela ko sa una og judo karate. Wala ko magdugay pero may nakatunan ko yun. May siya manggod kong kickboxing. Mao ba? Yeah, pero wasa ko magdugay. Kay gidako sa kong amigo nga magpa-enroll sa Muay Thai. Dagan di ka og background sa martial arts, sir? Ay, dili kayo. Gamay ra. O sarap ko na judo karate, kickboxing, Muay Thai. O diyan nag-arnis magyud ko. Mauna nga ligon-ligon gining akong pangamot din napita. Mao nga diha ka lang. Ako na bahala nining tawana. Patakalan ni siyang katug na aspultahan. Hubog yun klaro kayo. Wala magkatultol sa ila. Mao nga ma'am, diha ka lang. Pero sir... If you are worried, ma'am, worry not. I know you care. Pero ay kabala ka. Kaya ko lang Ayaw ko pong diha ka na. Pakitol ko ni tawhana sa akong abilidad. Sir, kadit lang. Balik ko na diri, Sir Randy. Ay, buwan ako paminawa. Dali siya miduol sa maong tao. Kinuo ko. Sir Randy. Hoy, ikaw. Ngano niya ka din ni matug tungod sa pultahan sa akong uyab, ha? Sir Randy. Diha ka lang, ma'am. Leave it to me, ma'am. Hoy, ikaw. Pag mata, ay loko-loko niya. Mata. Sa mga. Di ka mo mata kay makatilaw ka sa akong sikan buanga ka. Sir. Ay lang pa doon dire, ma'am. Kay basig magkagubot ni ron ba? Tagas magkayo kong sikan. Grabe. Maigo niya ka sa mga saag nga mga tiil na ko. Dili ko gusto nga masakitan ka. Pero sir... O sa mga, dili ka mo balog diha. Ha? Yanso mo ko. May kinakamata na ka. Ako ang uyab sa tagiyan nining baya nga imong gikatulgan o gibabagan ang pultahan. Balog diha kung dili ka gusto nga akong sikaran. Magkabuang niya kag pamunit sa imo mga ngipon. Busa balog. Ayaw pagloko-loko diha. Kasi karon na kay ko natawa. Sir Randy. Ma'am. Ako ray bahala lagi dire. Tisra, Hola. ikaw di ang uyab, ha? Uy. Hala. Mayo ka nakita, tanagyo ka. Kataas ba din mo nga may barog na? Taga-abagaraman ko di mo. Abagaraman ko.
Pero ako madlok na mo. Busa pahawa na diha. Ha? Basig mahinay kan taga. Ha? Basig mahina... Ay! Aray! Sir! Aray! Ginoo ko. Nahayang si Sir Randy nga naigo sa kumo sa akong silingan. Paabot ni Higayuna. May lang taga. Iyat nga tagyo ka rin iskawas. Ginoo ko. Ayoko kunyuhi. Kuya! Kuya, ayaw siya pasakiti, kuya! Kabintis akong asawa. Ingon siya, uyab siya sa tagihan ni Baya. Ingon ko! Ingon ka ganaya. Uyab di mo ang tagihan ni Baya. Nga kung gikatulga ng gawas pultahan, buot ipasabot, kabitkas kong asawa. Ha? Bana? Dennis, usagon eh. Minyo na dihay ka. Bati ako ni Mugbana. Usay bati! Ibo kong Gelsa. Magibatian ka na ko niya imong gikabit ang akong asawa nga pati masabto siya. Hapa! Sir Randy! Ya kong gilabay kasakit sa akong boko-boko. Sir Randy! Wa patamo. Husto na, please! Iyang gikabit ang akong asawa. Ayun, Yok! Gusto na, Noy! Ayaw pang hilabotin ni Namo. Piolo! Piolo! Nga naman na, Noy! Pagkaroon ko nito na. Siyang nagkaingon. Nga plano na kong biyaan nito niya. Ay, gipunit na sa ko nimo. Mapagal, pagtugpan ako. Please na, gusto na! Ayaw nagpasakiti si Sir Randy! Patyon ko nito wala! Ayaw maluoy ka! Ayaw taon! Noy. Noy, basta makita na kumuto ang luha ni ma'am. Na, magkaunay kita ini. O ka na ang dili na ko gusto mahitabo. Piolo! Nagkabati ka. Buhin ako, batig naong. Yan Hilabay na sa mo si Sir Randy! Sa mukas ba ang tawhana, oy? Hinawayon ka. Samtang kabit ka lang sa kong asawa! Noy, magsulti tagtarong. Magsulti tagtarong. Uy, ko. Ayaw ko kunite. Ay, sakit to, Noy, ha? Ha? Naigo akong naong sa imo pagwakli, ha? Daku araw na ibog kamot. Sakit to, ha? Gamay na lagid. Na, mupatol ako nimo. Saman, dili ka magigsulti tarong nako? Ha? Saman, agiyo tali gubot. Dili lang una tasod sa imo sakyanan. Samtang nagsulti pa sila si Piolo og ang among silingan. Kaya na magilutato na ako ba? Naunhan lang yun ko. Gusto kang magawas og balik aning imong sakyanan? Og moato bang pagbalik sa among silingan? Ayaw na. Sa amok na. Lisod na. Maestro baya ko. Dili ko gusto nga magubang ako pangan sa eskwelahan nga nagakulat akong tao. Ito, Ana. Misod na silang bayang akong silingan. Sige na. Mugawas na ko din ni sakyanan. Makabiya ka na. Dennis, kadot lang. Dennis! Ay, askang bansyata, oy! Naunhan lagi ko atong tawhana. Kaya naman ito na ako ba? Tinuod lang? Sa pagkatinuod lang? Wala sige ko magdahom. Nga mas taas pa di kay tunako. Ahak, oy. Ando na lang ko. Sakitas kong kalawasan, oy. Mibiya na siya man makiksulti sa akong silingan. Piolo! Piolo, kaniyot lang. Ma'am? Salamat. Way sapayan, ma'am, oy. Sige, adto na ko. Kaniyot lang. Ma'am. Natutura ba ang imong baba kanina? Tambalan na ako. Dali. Ay. Sakit? Masakit to ganina. Ha? Naigo ka ba niya pag-usap siyang kamot? Ay, wa eh. Kalimtil na to akong gisulti, ma'am. Humanan akong tambal. Butang ilang una nik ice aron dili mo lagom.
Imong gikupta ng akong kamot nga nagkupot sa ice. Ma'am, Piolo, ma'am, doon na kayo ang imong mahimo bang, unsa. mahimo bang makahangyo? Sa unsa? Unsa imong ihangyo nako, Piolo? Sultihi ko. Recorded by X Thunder Gaming. P.S. Love You. Humanan akong tambal. Butang ilang una nig ice aron dili mo lagom. Imong gikupta ng akong kamot nga nagkupot sa ice. Ma'am, Piolo, ma'am, doon na kayo ang imong mahimo bang, unsa. mahimo bang makahangyo? Sa unsa? Unsa imong ihangyo nako, Piolo? Sultihi ko. Ma'am, Unsa isumpay, Piolo? Diwasa ang buti mong isulti. Sige na. mahimo bang makainom og tubig, ma'am? Ganina pa nag-uganing akong tutunlan. Uhaw na kaayo. Ma'am, Tubig ra di ay. Gihaw ra day ka? ma'am. Wa man ka magsulti dayon. Patriling pa man ka. Huwati kay magwa kog tubig. Yahak na. Nganong mamantoy akong gisulti? Di man gito mo gusto na akong isulti ba? Pero, murag di man ko makalitok. Action may nagkurog ang akong tuhod sa kakulba, oy. Nga doon na kayo ang iyang naong nako. Tsus! Oo naman ito. Higayo naman doon tato nga. Magkadiga ko. Miok-ok may noon akong dila. Ahak may na ako eh. Mura pag ginervyos na hinuon ko. Galain may nung kabuhi na ako nga. Nga hapit na magdikit ang among naong. Makalagot. Habi na kung unsa na iyang isulti. Abi ko ka. Ay. Ngano pa nag-expect makuglahi? Siya manggod. Ma. Sige gingon og ma. Unya dito. Mahimo bang mo inom radig tubig? Abi ko mo ingon siyang mahal ko niya. Oh. Unsa to? Napuang naman tingali ko. Ganun ka na may akong gipaapot kayong isulti. Ay, wala gini magkadimao ang akong hunahuna. Ganun mo man akong gi-expect kayong isulti na ako. Nga mahal ko niya. No. Dili ka ni maayo. Wa ko makagusto niya. Wa. Oh. Tempa. Ngano ako naman hinuunang miinom sa tubig akong giipis? Ay. Ingon pa bitaw ko. Wa na gid ni mamao. Ni anang tubig nga. Oh. Hain naman itong tawhana. Wa naman lagi din sa sala. Piolo? May kawas ba ka? Piolo! Wasad si Denise kawas. Mibiya siya nga wa mo lang mananggid. Kadali rasang nakabiya. Nadugay ra ka ni kuskusina. Mibiya na dayon siya. Bahala siya. Ako na lang siya inom gihapon ining tubig nga ako nang ihatag niya.
O ibalik na nina ako og laho sa kusina ang baso. Oh. Wait. May papel nga nahug sa sahog. Ang scratch paper ni nako gabi. Wala ko maapil og labay. Piolo? Ako ni ma'am. Hi. Potensyano? Ikaw, Dayna? Oh, May tuyo ka? Absent na sad ka ganina. si Lolo mong ma'am. Si Kapitan? Ngano? Dali, ma'am. Oh, Uban ako. Potensyano kadiyot lang. Ayaw lang ko guyura, good. Mulakaw ra ko nga ako lang. Potensyano. Gusto ko makita mo dayon ang sitwasyon ni Lolo, ma'am. Tanawas, Lolo. Kapitan? Kap? Oon sa may nahitabo niya, Potensyano. Nganong naingon ani mas Kapitan? Wasa ko masayod, ma'am. Kagabi, di mulakaw na unta ko uban sa akong mga barkada. Nabatid ako nga, nagago si Lolo din sa iyang kwarto. Mga nga gililit ako siya. O nakita na ko siya nga, naghigda din o nagsigig ago, samtang nagsiga ang mata. Unsa? Ugwa mo na ka makauna-una sa pagdaan niya sa ospital? Wah, ug dili na kinahanglan. Unsa? Unsa pa'y kapuslanan, ha? Kung dadon ba siya sa ospital? Kung ingon na niini ang kahintang, dili ba? Mas maayo pang pagbutol na ako nga mawa na siya. Wa ka kaluoy si mong apohan, no? Manawag og ambulansya. Dadon ta siya sa ospital, ha? Ayaw na. Nagkinahanglan og doktor ang imong apohan. Dili na lagi, ma'am. Potensyano. Wa ba mo makita ang iyang kahimtang? Bisan ingon ini ko kasalbahe sa inyong pananaw. Pero apo ko nga nagkunahuna sa kahimtang ug kayuhan ni Lolo. Unsa? Sa imong unahuna, maluwas pa ba siya kung daduntat siya sa ospital karon? May mausa ba siyang kahimtang? Maulian pa ba si Lolo? Mabalik pa ba siya sa kanhin niyang pangunahuna? Dili na, dili ba? Potensyano. Mao nga. Gipalabay ko una ang akong bisyo. Wa ko muban sa akong mga barkada kagabi. Wa sa ko mubiya din hitibok adlaw. Giubanan ko lang si Lolo. O gibantayan ko kano sa siya mabugtoi sa kininawa. Gusto ko na ako siya kiliran. Ang akong panagway ang katapusin niya makita. Lolo ko. Sorry, Lo. Sorry, Lo, nga badlungon kong pagkapo para di mo. Pero nahibahon ka, Lo, nga lahat pwede ka. Sorry, Lo. Potensyano. Mahimo bang ubanan una ko ni mo din Dines. Ha? Pero kung may lain kang mahinungdanon ubuhaton, sige lang, magkabiya ka na. Igo na nga nasayod ka sa tinuod nga kahintang ni Lolo nako. Lo, adulas Dines, Lo. Nahibaw biya ko lintanon kay ka. Pero hinaot nga mahinumdum ka niya ng higiyo na. Lo, siya si Denise. Kadtong anak sa higala ni mong usa-usab ka kapitan. Nga buot ni mong mapagkasal na ako kung wa na unya ka. Nahinumdum na ka? Potensyano. Dinhira ko uban ni Mulo sa imong kiliran. Dili ti kabiyaan ning higayon. Dili ti kabiyaan, Lo. Potensyano. Ayaw mo na akong biyahe, Lo. Kaya karoon pa lang.
Gibati na nagukul unsa kasakit si Kamingaw nga mag-inusara. Mo di nga gusto kang mapakasal si Dinis na ko kung wala ka kay nahibaw kang yun nga magmingaw ko kun ako na lang niyang usa. Bisan sa imong kaimtang lo, ako paghihapon. Ako lang yapon ang imong ginuna. Ang ako lang yapong kaayuhan. Lo, daghang salamat. Salamat kayo. Potensyano. Nadugay malagi ka pero... Biinay! Dayon ko! Oy, kinsa nag-ingon ha, kinsa? Ako! Kinsa may nag-imbitar ni mo pa dayon? Ako lang gihapon! Ay, pagpuyo ay! Gabi inang dako. Pauli na sinyo. Gikan man ko sa amo. Unya, may anhi ko dayon din ni. Ay nga no bang niya naman sag ka ha? Kay wa man good mi magkita ni Piolo kaganina. Ingon ko nga, dungan mig uli pero gibiyaan man ko niya. Ay, excuse na naipig. Ay, tempa ragod Cloverbeck tarohon taragod ni be. Unsa man gyud mo sa kong apo nga murag nangatungod ka naman gyud niya. Amiga. Amiga? Ay, miga raman di ay. Amigo sa pagkakaroon kay wa pa man ko niya sugta. Pero kung sugto na ko niya, asawa na unya ko. Asawa na unya akong status ni Piolo. Heh, asawa gidayon? Dili pwedeng uyab lang sa? Unsa man ang imo shortcut? Ay, mamana man dayon ko ni Piolo nay. Mamana ba mga asawa? Saan basta kay naglibog ko? Basta kay mamana ko niya kung sugto na ko niya. Lisod na bailo pa siya sa uban kay daghan ba kaayong nag-apa sa kagwapuan ng imong apo. Niya, yun, uy. Nganong gigwapo man sada nimo paghimo pag anak nimo nay, uy. Ay mata pa lang ni Piolo ay. Bisan gitan-aw ra ka, maghupo na ka. Unsa? Nganong maghubo ka man tanawon? Bi, kay mo na maganang manugo ang iyang mata nga pahabuon ako. Kay mo... Kanang baba ni mo ba? Kanang baba ni mo day ba? Bantayin na gud na. Basta sa makikagbaba ha? Wa kay preno. Tinuod man bitaw nay. Lami sa gyud kay ng imong apoy. Maayo kayong pagkahulma pa. Mura jud og kinulit. Ay, gwapan itong iyang inahan og amahan? Gwapa o gwapo? Oh, gwapo sa tingali ang amahan sa inahan ni Piolo. Ay, gwapo gyud. Kay gwapa mang inahan niya. Mura man tog dili anak og pobre btaa. Mimis man kayo. Unya, gwapa. Utukan pa gyud. Hala, uy, swertiha gud sa inahan ni Piolo, nay. Unsa goy nakaswerte nga nakaban na magway ayo. Swerte siya ba? Kay wa siya maliwat nimo. Unsa? Ngano man digdaliwat pa nako? May problema ka ba sa kong naong, Clover? Sulti lang, ha?